Hello guys, good afternoon. Katulgon man ko guys oy. Naabot akong bana guys. Pero nimbalik ra pud siya dayon kay nagkuha ra siya charger sa iyang amo kay iyang bus kay nabilin daw ang charger niya, nalubat na daw kuno. Nanghapit siya di ari kay gidalan ko niya fried chicken, gipalitan ko niya fried chicken kay kaganina pa ko sa inyo nga gusto ko mo fried chicken. Moto min dalikit intaw gani diri gahatod og fried chicken intawo niya. Kapuyan ako. Kapuyan mo kumulakaw guys kanang ingon ay Ginoo ko pati pa yung inita ganina pero ganina nakakuan jud ko nakalakaw ako guys kay gihatod man ako ang pag-umangkon sa highway pero di ra man pud sa duol o. Wala man ko ni adto diha sa ubos gid nga kuan duol sa barangay kay naman di ang baligya sa kuan fried chicken niya. Nanawag man akong bana, way nagpadulong siya palangga mauli ko kay kanang sugo ko ni Sir og kani ang ihang charger do na kuan nabilin. Nga mao ba? Ganito nga. Unsa nga palitan ti ka og fried chicken kay sige ra kag kuag fried chicken unya mohapit ko palitan ti kag fried chicken. Mao to ning hapit siya kuan fried chicken pag human niya ko sa charger nin balik siya. Gipalitan ko yung fried chicken, dalikat intaw siya di ari intaw niya. Mura gyud naguol na pud siya kaya nga akong pag-umangkon manggod. Ning uli, pero ambot og maka, balik ba kahato. Ning uli ganina kay gitiksan sa inahan nga manglaka daw sila kay ang iduhang gud ka anak sa kuang magulang nag-eskwela niya siya man ang walay klase kay sa iyang klase sa March pa man daw. Moto ning uban sa mo kagahapon diri nya kay ning uli man. Moto mingana kong bana nga og dili mo balik si Kim pero ibili man iya ang bag kung pagumangkon nara diha. Nya ako siyang gitawagan karon tudtod din siya nga mo balik daw siya. Pero dili siya makabalik ang kanang bata na lang amo silingan akong hulman kay akong bana nag-uol siya kay ning uli ko pagumangkon wala na pud ako na koy kauban unya. Moto nga mingana siya guys nga si Winwin daw kuno ako ang anong diri akong patulugon para na ang lang daw na ako'y kauban. Loy kaayon taon paglakaw sila yung pag-amping ka diriha pagkaon uy kaayo kung bana kuan kay na siya oy caring kayo na siya sa tanan gyud nya while nagpadagan siya balik siya dito sa Lapuyan nag video call ning duha niya siya ga-drive on lang ang kaning cellphone mo nang karon pa ko kabalik og vlog kay ako ang upload sa kong Facebook page og sa ko ang YouTube channel mao to nga kuan ko nga tawag lagbalik unya pag maabot ka sa Lapuyan mo to pag-abot nga sa Lapuyan inshallah ganan ako dari sa Lapuyan langga mo pag-abot nako ngan na siya guys ug ahan na siya maadto mo kuan gyud na siya mo pahibalo tuoy kaayo ugma muli daw silang mo siya muli man mi ugma langga ayo kabalaka kay muli man mi ugma ingko ako okay ra ko di man ko balaka kay naram ko balay. Ikaw mo ipag-amping kay ikaw naka sa kalsada permente ga biyahe. Nung kana akong bana di bili man na magpasutoy nung padagan ni nun kana siya kuan man na siya magpasutoy ay kan magpadagan relax lang ba. Kuan lang siya kanang kalma ra kayo mo padagan dili gid kanang lupad. O kana kuan lang siya kay ganahunain intawon siya nako bisag wala mi anak naghunain intawon sa kuha permi. Mao to nga paglakaw niya ganina kasi siya pabay lang ga amping amping ko ikaw pud amping pud mura bitog dugay kay di makita nga ugma makita naman pud ugma pagkasunod ugma lang Merkulis Huwebes o dito naman sila matulog pagka Friday na pud sila mauli nana mao to ay nako Diyos ko Lord kalaoy sa kong banana naluoy ko nya hilig man kay nagkape mo to gitimplahan ako kape ga dali intog inom sa iyang kape kay mo lagi balik di siya dito sa Lapuyan ako kanang wala akong bana guys kay kuan kay na siya sa iyang trabaho kanang careful kay na siya siyang trabaho ba di siya gusto nga kana itang masayo siya siyang trabaho makasala siya siyang trabaho ana careful kay na siya siyang trabaho guys muna nga ug muli na siya di ari guys ug sugo na siyang amo nay usahay nga dili pud siya makakuan kanang di pud siya makahapit kay dinalian man iyang lakaw gud kaganina
Ning dalikat lang ito siya gahapit nako kay kanin lagi sa gigasige ug hisgot og fried chicken. Kagahapon nang lakaw ang migas na merkado mi nya nalimta naman ang fried chicken guys kay nalagi akong pag-umangkon nya sa naurasa. Wala pay panihapon nya magluto pa mi pag-abot sa balay. Nya nahunaan na mo ang fried chicken guys pag-abot na namo diri sa balay ko palangga wala ta kapalit og fried chicken. Sige hisgot og fried chicken. Mao to nga ang palit siya ganina niya. Atong other day guys, nagisgot po ko ice cream. Kulang ga, lamig kayo ice cream. O tumiyan na siya, palita, ice cream, palita. Niya, kay maluoy mang puko niya guys. Kaya di ba nakakaog ice cream with diabetic, no? Maglaway. Ang ko, ay, ayun na lang, oy. Kay, maglaway ka, diabetic ra ba ka? Diyan, okay ra ba sa kayo, makakaon ka. Awa na lang dyan kuming kaon guys. Ay, nainom na lang kong tubig kay. Kay balo ko, maglaway na siya, dili na siya kakaon. Makakaon magani na siya mga spaghetti ug macaroni guys nga bawal na saya ha. Muna mo taas ang sugar para to New Year, taas ang sugar kay perting kaon og kaning macaroni dayon carbonara og spaghetti. Na nya plus carne pag yun no to taas ang sugar. O to nga ako kung asawa ga dali punta ko pang herbal ngani kay unay kay kog herbal diha daghan kay kog mga herbal diha katong serpentina gid akong gipainom niya. Karon nagminten na po siya serpentina na okay na po niya lawas nambok na po siya kay ang among heater katong usa nga stainless naguba man to la pa man ako naayo mo to nga ako sa siyang giserpentina hala nanay bunga ang avocado namunga ng avocado hindi kalami anak pero gagmay pa siya o hilaw pa namunga ng avocado sa musilingan guys manghatag ra ba na sila pag makuan na ka ng ilahang ka ng harbison ilang mangga pod nga mangga apple namulak na pod namunga na pod na di madugay kana dili ra kabalakay kay manghatag man na sila kung may mangayo may manghatag man na tin mo to guys akong bana may lang makabalik to kung pag umangkon nga di naman tutugtan mula kaw gabi na kay dalagita baya to nya pura buyag kaayo puti-puti nang tuon butlag may lag tugtan to ubanan siguro sa inahan o sa isuon de ari makadayan to sa diri pero dili ug siya ra isa dito mo ko anya gibilin na bag ni ang bagdi ana pero okay ra man kay mauli man pud akong bana ugma mahatod ra pud na mo ugma sa tuburan iyahang bag. Og di man gani siya makabalik daari, kami na lang hatod sa embag. Hoy! Persian! Ako akong Persian, hilabot na pag plato. Akong Persian man good guys, makasimot na siya og inuunan, murag na siya mamini. Magpangita din na siya, dili naman napakanon og rice kay ngano. Kaliba nga on bisag mudagan ana ang taiga. Kuan ga katag-katag ang tae mo tong wala naman nagipakaon og rice amo na nang gikatpod bahala og mahal mo ana lang antusan kay amo among kuan unsa ni amo ang anak labaw pa sa anak among yatiman guys kay pila na kabok amo ang dogi 5 amo ang iring kay kuan si nimbalik man si piring si potri si tiger si wakwak og sa Persian Suliman o si Kim Kim na si Miki o naman kabalik ambot og asan na to nakabalik among gipangita gipost na mo sa mo ang group chat wala may nakakita daw kuno magsigim to siya glaag di anang kasagbutan di anang daghang kig bitin nagi one time nagdala nabitpit og bitin diri pero patay na parte din akong pagalaguta naglukunon kitag bitin baka napaakan to bitin guys ba nya bisag kami mahadlok ko ng anak yung dapita kay mapaakan patagbitin niya maimpas sa bakbalay nag-atang may ako basura ay basura na abot yun ugma ka siguro oto nga ay mingaw kay kung diri man ako ra isa pero okay raman makarry naman ako okay ram ko kung problema kinaanan naman ko guys gawas og kanang minga na jud kay kung pamati guys mo na madto na kog tuburan laag ko dito kuan na gid kay kanang minga na gid ng kalibutan gid na nalingaw ko galang to sa avocado Jesus name namukan abi na ko yung dagan ko siya bunga o tapok yung bunga nami ba kay na siyang avocado guys ay kay kanang kuan ba labo
diri man gud sa mo agas kay dili mi pwede makatanom di ari kay gites mo na mo tanan diha ang mong gawas. Kay according to may banana, di daw pwede mananom ingon siya sa una katong bago pa mi di ari nagpuyo. Di daw mi pwede mananom kay madaot daw amo ang git, mabuak ang kanang semento sa among git mutong wala ra pug ko. Mananom lagi mo muslingan lagi na daot ilang git. Pero kuan gid ang semento guys kanang muliki. No, okay. Ugula pa na ako ni Gitals di ari guys. Ako lang nang gikuan. Kanang katong nam to ipapilit lang siya nga sa tong nga to. Kitam na ako ni di ari avocado. Then rambutan ug kanang mangga. Nya ingon siya di man daw pwede. Sayang ba ang kuan ang kanang kuan ang yuta. Na. Tong silingan pare ra ba mi kadak adi ani makatanom sila. Galing lang kayuta ang ilang kuantanan dili siya kanang tiles amo tiles mong tanan niyag gawas nato diri sa terrace tiles adto kag ubos tiles mo nang way makita yuta. Ay scholar akong banan nawag to di ko makunta kay vlog ko. Kaya ako man guning gisiting guys kaysa una mag-vlog ko magsige siya panawag unya madungog baya di ara. Ang message ganin mag-message kay madungog mo tong gisiting nako ngag nay manawag dili ko makunta kay nag-vlog ko. Mo to yag man ako vlog ayha na siya ahin na siya makakontak nako. Unya kay taas-taas naman atong video guys. So diri ra tataman. Salamat sa inyong suporta guys sa inyong ipalig lang ko guys og follow sa akong Facebook page, Facebook account, pag-like sa akong mga videos og share og comment. Pag-comment pud mo dito guys sa ako ang Facebook account, Facebook page og sa ako ang YouTube channel. Please subscribe og sa akong TikTok og Reels. So salamat sa tanan sa inyong suporta, amping, and I love you all. God bless. Bye everyone.